Paul, si Moises may gisugo nga maghimog larawan, wala man mo sugua. Dinhi sa balang kasulatan, naay naghimog mga larawan nga wa gyud sugua, pero gikahimutan sa Dios. Sumala sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 10, unya siya naghimo diha sa balay sa labing balaan og duha kalinilok nga mga larawan sa makirubin og naghaklap niini og bulawan. Di ay ang templo sa Ginoo gibuhatan ni Haring Solomon og mga larawan pinaagi sa batid nga magkukulit. Si Solomon gisugo ba sa Dios? Wa gyud tay mabasang gisugo sa Dios si Solomon. Matod pa ni Paul alima magalayson gikahimutan kuno sa Dios ang pagbuhat sa mga Israelhanon og larawan unya gibutang sa templo. Kabalo gid pud mamutbot ning tawhan. Ato dong basahon igsoon kung nahimuot ba ang Ginoo sa gihimo sa mga Israelhanon nga nagbuhat sila larawan, mga Dios gibutang sa templo igsoon ko. Atong basahon na paminawan ninyo, diri ninyo mahibal-an igsoon nga maayo gyud mangatik ning mga CFD. No, mga butbuton kayo igsoon wag gid matugas tinuod. Matud pa niya nahimuot kuno ang Dios nga nagbuhat ang mga Israelhanon og larawan. Ato dong basahon ng Jeremias 7 bersikulo 30. Paminawan ninyo igsoon gyud sa pag-ingon no. Matud pa ninyo igsoon kung nahimuot bang Ginoo sa gihimo sa mga Israelhanon nga nagbuhat sila mga larawan gibutang diha silang sa templo sa Ginoo. Paminawan ninyo igsoon ni ara ang giingon sa Ginoo. Jeremias 7 bersikulo 30. Ingon din niya, ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Nakahimo og dautan ang katawhan sa Huda. Gipahiluna nila ang ilang mga Dios nga akong gidungtan sa sulod sa akong templo og sa ingon gipasipad-an nila kini. Tanaw igsoon ko. Wa day malipay ang Ginoo namutbot ra igsoon si Brother Paul. No, wa man niya tugan ang tinuod nga naglagot day ang Ginoo igsoon sa gihimo sa mga Israelhanon nga nagbaton sila mga larawan o mga Dios. Unya atong tan-awon igsoon ang giingon ni Apostol Pablo sa Roma 1:24. Ato dong basahon igsoon Roma 1 bersikulo 24 ngadto sa 25 be. Unsay giingon dinhi mga higala makaisunan para nga kana pong tuganan natong tinuod di lang ta mamutbot igsoon sa mga tao kay luoy kay mga tao igsoon mga inosentes pulong sa Ginoo ato gid pong ilad-ilaro no. Ingon pa diri igsoon sa Roma 1 bersikulo 24 ngadto sa 25. Atong basahon nagingon dinhi igsoon no. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios. Gipasagdan na lang kuno sila igsoon kay mga biyabag yun, mga gahi gyud ulo. Ingon diri no, tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Mga salawayong mga butang 25. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug mo'y ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tanawa igsoon ko. Ingon ang Ginoo nga imbis ang Ginoo mo ilang simbahon ang gibuhat na hinuon sa Ginoo nga mga kahoy mo na hinoy gisimba ani mga tawhana. Ang gibuhat sa Ginoong bato mo hinoy ilang gisimba gihimo nilang taw-taw. Gikulit nila ang mga bato, mga kahoy, mga plata, ilang gihimong taw-taw. Salmo 115 bersikulo 4 ngadto sa 6. Unya gibuhat nilang taw-taw, gipaluna nila sa templos Ginoo. Muna ingon na Ginoo, naglagot gayud siyang nagtan-aw sa gibuhat sa mga Israelhanon nga nagsimba mga Dios. Instead nga ang nagbuhat sa mga kahoy bato mo'y simbahon, ang mga bato na may kahoy gisimba sa tao kay gihimo nilang taw-taw, gihimo nila igsoon nga Dios ilang giludhan pangayuan nilang tabang. Mao na igsoon ko nga Salmo 74 bersikulo 3 ngadto sa 4. Ang templo sa Dios igsoon nga gibutangan sa mga Hudiyo ug mga larawan nga linilok gipabungkag sa Dios, gipaatsa sa Dios, gipamartilyo sa Dios nganuman kay naglagot ang Ginoo nagtan-aw sa mga Hudiyo, sa mga tao nga masimbahon og mga ribulto nga mga taw-taw nga instead ang Ginoo ang atong simbahon. Muna ingon igsoon ang pinadayag. Pinadayag 9 bersikulo 20 nga nagsimba silag mga yawa.
So kana day mga ribulto may gala igsoon ko mga taw-taw nga mga kahoy ug bato. Mga buhat kana nga yawanon ug iya kana sa yawa igsoon nga mga binuhatan. Busa atong tarungon ang atong pagpangalagad, subayon nato ang Biblia may gala magaigsunan aron dili kita mailad sa mga lipat-lipat ni Satanas nga mong atong kaaway nining kalibutan.